Paminaw mo guys kay kaning video atong i-translate ang kutsara, tinidor og unlan. Aron dili nata magbalik-balik translate og Italiano, paminaw jud in taon mo ni mami teacher guys kung mo translate na ko diri og Italian. Before tanay translate og Italian guys, ang katong magipang mention ako guys, ari guys ipakita sa nako ninyo ang mga gwapa kaayo nga cake, no? Ari higayon na guys, nalingaw si Kiara naglantaw sa mga cake guys. Ning agi ra mi guys nami ani sa kanang mall guys. Unya nagiani namo ang mga cake ni mga design na bula, na car, na unicorn. Naglantaw ra gyud siya guys, pero wala mi ani nagpalit, no? Kay nalingaw gid kay siya sa mga design. Ani higayon na sa Manila pa dai mi ani guys, no, katong na process pa mi sa among mga documents guys, uga nang laag ni sa mall guys. Unya nagyan na labi na guys, o nga na nagmurag nagsiyo-sayaw guys. Ganan kay si Kiara ato guys. Hasta ako guys nalingaw pud ko sa mga design mao to gi-videohan na lang ako guys, kay murag cute man gyud kaayo siya. Pero wala gyud mi plano na mapalit guys, kay dili ko ganahan guys nga madungagan na pud ni ang ako ang diabetes guys. Pero wala man nagmandar si Kiara, kita na guys, na-amaze lang gyud siya sa mga design labi na ng mga ano, kana guys kanang unicorn gyud ganahan pud kay siya ana, bula ug kanang car. Ganahan gyud kay siya guys maglantaw. Wa gyud siya galantaw sa ubos kundi kana lang na mga design ang iyang mga gipang lantaw. Labi naay nagsisayaw guys o kanang may Barbie. Lingaw kay siya guys. Pero maayo na lang pud guys nga wala gyud siya nagmandar guys, kay basi na mabuslot na pud niya ang akong bulsa guys, kay murag mahalon biya gyud ni mga cake ha guys. Nakita na ko guys murag mga tag 800 tag 900. Wow. Okay guys, dili na tani pagdugayon pa guys, no. Paminaw na mo dira guys, kay pag-translate na ta og Italian. Og si Kiara di ang mo translate og Italian guys, no. Ako ang mangutana sa iya kung unsa na siya sa Italian, ang kutsara or spoon, tinidor or fork, og unlan or pelo. So paminaw mo dira guys, kay magsugod na ta og translate og Italian. Okay guys, Kiara is holding a fork, and now we will ask Kiara how to say fork in Italian, Kiara? Forchetta. Oh yes, correct guys, forkita ang Dura. fork. Okay Kiara, how about the spoon in Italian? How to say spoon in Italian? This is actually small. Yeah, but how to say spoon in Italian? Cucciaio piccolo. Kay gamay man kuno guys, cucchiaio piccolo, pero cucchiaio guys ang spoon guys in Italian. Kita mi diri undan guys. Among dali Italiano kalayo man guys, tora dito guys ay. Oh. Ating dalon guys, we will bring this one to him and then we will ask how to say in Italian this one. Let's go Kiara, let's go, let's go. Let's go dali. Sure, let's go daddy. Tora guys, dari Italiano. Dari Italiano. Dari. How to say pelo in Italian? Cuscino. Cuscino. Hold. Pelo guys, cuscino guys. Okay. Og mao to guys, sa transitan nako og Italian ang katong gipang mention ako gay na guys. No tani nga naamoy nakatunan sa mga video guys, ug tani nag-enjoy mo sa paglantaw sa mga video guys. Og nag-enjoy mo guys tani guys nga mag-follow and likes and share mo sa mga video. Og daghang salamat kaayo sa pagsuporta sa kanunay guys.